Hello mga igsoon, welcome sa Spirit Hanong Gasa. O karon ang atong pag-isgutan, may tungod kini sa biyayang sala aron dili ka mo mamatay. Niadtong higayuna may mga tao didto nga misugilon kang Hesus mahitungod sa mga taga Galilea nga pamatay ni Pilato. Samtang naghalad sila ngadto sa Dios. Apan miingon si Hesus kanila, nagtuo ba kamo nga labaw pa sila sa makasasala kaysa ubang Galileanhon tungod kay gipamatay kining mga tawhana sa maong paagi. Dili sultihan ko kamo nga kun dili kamo maginulsol og mobiya sa inyong mga sala, mga matay usab kamong tanan sama kanila. Mahitungod ni adtong 18 nga nangamatay dito sa Siloam kay natumpagan sa turi, naghuna-huna ba kamo nga kadto sila mas dautan pa kaysa tanang lumulupyo sa Jerusalem? Dili, sultihan ko kamo nga kung dili kamo maghinulsol og mobiya sa inyong mga sala, mga matay usab kamong tanan sama kanila. Tanawa. Yan na pa nga subinasa to nagbot og sala sama sa nagpatay sa ikaw galing lawas. Mo ko na to i-vlog. Connection na no. Sa ato pa kung adunay mamatay, kung adunay mga katalagman ning lugar di ba daghan kay ingon, grabe mo ko ng mga tao diha, grabe mo ko diha na. Naman po na sa Biblia nga naay namunga nga sa nga potlon sa manaro mamungag daghan. Kay nabugatan man siya sa iyang pamilya kay mga bugat man kay iyang pamilya. Unahon siya pa, anak dali murag si Jonas. Anak looy na kay ko nimo. Anak. Haron maghilak-hilak ka dito sa kamatayan. Ato ano mo nang na-vlog. Yang mo pa may pagpaminaw nila sa kugma. Mao nang ingon sila, ang dili tanan nga katong gipamatay ni Pilato. Nya karon kinsa karon si Pilato pamatay no. Ang pulong man na. kanang nasa kan? O kanang pag-ingon karon nga ang Biblia dili basihanan. Sama na nagpatay ni Kristo. Darwin? Oh. Mo na kay ningon ko ni Ginoong kalinaw na akan ninyo sundan ninyo ako na ni ang New Testament gikan sa Old kasaysayan yang gikonkreto ni Jesus kay andaan nagkanunot na nya ang nagpatay anang mga pulonga sama sa nagpatay siyang kaugalingong lawas nagyaga-yaga man na sa espiritu kay kanang gibalaan man na nangamatay naman na silang Pablo si Juan kanang tanang mga dito nangamatay naman na kanang nagpirma po di sa Biblia nangamatay naman na pa na karong obispohan na kanang nagbuhat mo anang ang Biblia bala ang kasulatan kinabuhi sa atong sibat nya sa kadugay nya karon ni tumaw na si Darwin giusab niya na nga gipakamatyan niya na Dabuhi gyud sa simbahan ang Biblia no. O nya karon kay ang problema ana maigo na pud sa kuna ana poy pastor nga talented kanuman maigo na pud siya kani kamura poy nagbuhat sa Biblia nganong kamura mo poy maigo kana di ilang ingon sa Biblia man sa Katoliko nganong wala man ni gisunod Pirmahan na ba niya sa mga obispo ni? o kanon gipatay ng mga pulunga kanang mga tao nga gibalaan pagpakamatay sa siya una siya magbuhat og laing balaod tama kay ang testamento na matud-an kung pakamatyan nabuhi man siya. Tama. O di ba po nang bago sila may mong pare ko Biblia ilang gigamit ilang gitunan? Oo, philosophy man kapag human na nag-it sa wala sila ang baton sa pila na katoy basta balihon nila. Tuison. Oo, tuison. So sa Biblia gunta sila nagikan pero nakakita ba sila nagpabota-bota. Nakakita sila kay kung nakakita naman gud ka nga naitai na diha nya sunod kay mapaytason ka di ba ang sunod nimo imo pag yung pamakakan para makatunog. Di ba no? Ano? Tanaw ko ng tao, di ba no? Magyaga-yaga. Yagaon. Nakakita na sila apan magpabuta-buta nakadungog na. Aman magpabungol-bungol. Kay dili sila gusto mubalik sa Dios. Suloy katong tao nga nagsunod nila. Kay kuan pa na sila, dili pa na to hukman kay basi gigamit pud sila sama ni paraon. Ang Dios na lang maghukom ana. Kay ang tao pud nga maigmat, makasabot pud ana, ikaw magpili. Kumbaga, ang ilang gisulti, tama ng Pangulo sa Amahan, Anak o Espiritu Santo. Tama ta kay gipatay man natong pulong sa una. Tama? Nga, isulod-sunod na ipagawa sa baba, ikilsing-kasing, himayahon kanimo Kristo, yung wala man nato nagibuhat. Nya si Father Darwin dili siya tama. Tama siya ron makita gyud kung kinsa siya. Kana ding libakira. Tama na siya. Karon mailan sa tawo nga libakira siya.
Mo nang pong buta nganong iparigingnan ang buta, tama ang buta para masabtan bisumbingay sa Ginoo ang buta. Tama? Ah, Tama. Adunay nakita nagbubuta. Father Darwin. tama siya. Yun, kay iyang gibutyag ang nago. Oh, tama di kay yang giakyod. Tama siya. Tama na yan mo na yang kinaya taas ang garbo. Ah, Kay patyon man yang ubang mga pari. Patyon man yang ubang mga balaod. Tama oy. Walay mali oy. Pero kabalo ka kinsa yung amahan. tama. Dira lang. Mo nang dili ta makig-away nila. Tama ka, balik karon makig-away ko. Ikaw man, makig-away ka nako. Tama ka. Kaya naman, isog mo yung ka. Musupak mo ka nako. Di ako kay nakita mo nako imong kinaya. So nakita nako nga isog ka nako, nagdumot ka nako, mawa ko. Ano man? Tama man ka. Kaya naman di mi ka maminaw nako. Mubiya ko. Karon mahimo kung tama, ang ako man gugma imo ha. Napakita ka sa imong batasan ba? Tama. Pare karon man musuko ka nako man. Mo ko Ginoo pasaylo sa tama gyud. Dahil nga kung tanaw ni mga suplada gid ka, di ba no? Yang anong ikaw may mubadlong niya mag-away mo. Nakabalo na yun ka nga suplada na siya. Para na Father Darwin o ka galban na ka ng ano sa. Kabalo na gina sila nga naa sila magon. Anong sige bang sila debate? Di na sila maghusay. Dili yun. Mana si Putin o ka sa Israel. Tama na sila. Mo protection sila ilang kon. Protection silang lang. Tama oy. Pero naa sila ikaw galingon lang na baruganan. Mo na mag-away ang tao tungod sa tama sa ilang kinaiya. Hakog, mapahitason. Tama gid. Kung nakita kang mapahitason na tao, ayo adto. Kaya tama na siya, mubuhat gina siya. Oh. Para anang ni Pastor Kibuloy, nag-ingong balik kong mali siya, tama siya. Nalugad. Oh, tama siya. Naman, tama siya. Mao man na iyang panghandoy, nga mahimo sang Dios. Pero Nakabalo ka, kisa mo hukom. Nga lang ako yung hukom niya mali siya. Kabalo na taki sa Naman Ginoo ni ingon pasagday na kay aduna na ko giandam nila. Kaya nang nagwalit ta karon ani wala ko mahukom nila oy. Porque yung akong pangayo. Ako lang gisulti ang kamatuoran. No. Iya lang magpunit ba? tama gid. Di ba ingon ko dili ko mo bali og hiwi nga bugang? Unsa man kinaiya? Kinaiya na mo. Dili ko maingon ni Father Darwin bali siya. Tama siya, kung mao ginaiya taas sa garbo di maminaw. Para si Father Neri po di ingon po siya nga ang simbahan kuno pundasyon ang Biblia. Di naglaban hinuon sila. Dili nimo madala ang hunahuna sa tao. Pasagday kay naay Dios. Duha man kamatang sa Dios. Sila na sila. Sila ay mamalandong ato nang dalon diri nga mao ginaing kinaya. Tama gid. Mangita mi naglusot. Bisi kana kay bright na sila. Mangita naglusot ay kini unsa gito na sa Biblia. Hinumdumi ninyo kini mini ang magtutudlo, maayo po na manulti. Tama gid. Tanawan ninyo ang balaod sa atong gobyerno. Basig dato, di ba? Tungod kay na sila kwarta, na-revise penal code. Oo. Tama, tama na sila. Mangita gid sila tama. Tama sila ba nga mogamit gid sila kwarta. Tama gid sila naagi sila garbo. Muna ingon sa Ginoo nga, kumukuha ka mo og puling sa inyong sikataw unaha sa antrosos imong kaugaling. Tama. Sida ito siya. Bagulbula na siya, isog na siya, or di na maminaw nimo. Nagpakita na, kuyaw pa ka itong nagpa-Dios-Dios katong murag bitin nga itukbo no. Naman sa Biblia no. Nagpahilom-hilom lang. Sa itong binasa gani ha. Bantayan ninyo ni sama sa mga anghel no. Kuyaw kay na. Natama sa rin. Tama po ng mga pari kanang nagsulti ka ng mga pastor doon. Tama gid sila. Nga dili isa mo tuo sa Ginoo kay kung nituo sila sa Ginoo ni ingon man Ginoo ayaw na mog debate. Langay-langay lang na daghang nagsulat og mga libro o karon daghang man sa referensya. Tama sila. Tama gid sila. Sa dito man sila gakuha sa encyclopedia. Oo niya, ang ilahang gidibatihan, sila man hinuon ang Diyos na. Ano man, sila na may nagbuhat o balaod. So ihatag sa Ginoo kay maabot ra ng panahon. Kung ato pong gano'n yun diri, kinsa man sa itong magpasilunggan, ako lang nang gisulti. Umuingon po sila tama na itong gisulti. Tama po di sinuli. Salamat ang nakarelate. Pero ilhan na to, kung mag-subscribe gani sa Espirituhanong Gasa, nakasabot, maalamo na sila. Ang kaalam, ikan sa tuganggan. Oo. Nakabalo ba? Kung sa samputanan nang sa to gani ito giingon to sentido común. Tama gid. Magamit sila sa sentido común karon nagamit mo og sentido común di ba ningo tama sila mang tama kay mao gid na ilang kinaiya. Tama sila kay nakita gid sila nga ang ilang giwali na kinahanglan gyud daghan silang tao. Tama gid makita gid sila nga nangwarta gid ipangwartahan lang Ginoo. So dili na kinahanglan nga ato pa silang sangyawan. Nakabalo na nakakita na sila, nagpabuta-buta. Ako lang isulti ni Ana, kay katong mga tao po, magtimbang-timbang po sila, asa lang tuwan, dito ba o dire? Seremonyas ba o pulong? Buhat ba o pagtuo? Di ba, no? Mato, no? Kumbaga, Dapat yun, basa po sila. Patay ang pagtuo kung walay buhat.
nagpatay ka ng nagbuhat og sala, Sama sa napatay sa kagulingong lawas. mo pa rin ka niya, oh. Tama gid. Nagtuo ba mo katong natumpagan sa tore, puros na impyerno, dili. Nya sa ingon sige no, kung magbuhat mo og sala, Mamatay sa mamatay sa kanila. tama, yun sana nila pagbali-bali. Kana kung naa sila garbo ani, mangita na sila glusot ani, mangita po nagdaan sa Biblia nga mga sumbingay sila magbuhat-buhat po sila pulpito. Kung maginana na gali, mulukso na gali sila, mubira na gali na ayaw na, biyain niyo na. Kay tama gina sila, di gina maminaw. May miid na. Tama. Gay ginag ulo. Para ang sige na subaybay, katawaan pa ta. Tama gina. Tama man gina sila. Wa po na gina, wa po na nagsimba. Wala man po na nagbasa. Tama gina. Si Darwin, ginano ko, tama siya. Karon makita ang tinago. Tama? Kaya kung wala po nagway siya, wala kita ang tinago. Tama gid. Na magbuhat-buhat na rin sila og balaod. Mas mayo to ingana no, ingon to. Tama lang sila kay Mamay na. para dili ta magkahukom nila. Mo kadi nang badlongon ta mo moingon sa bilin ma. Ang problema magod nila pang ayaw mang apil ka. Ano, sure na gyud ka malangit ka man, di ba no? Tama gid. Tama. Kaya nakasabot man ta nila. Ang negatibo nila, ang sala nila, buhaton na tong tama sa tong buhat. Ang negatibo imong positibo. Oh, kanang nagsulti ta karon na. Igo ra mo tang nagsulti ani. Galisod bangani tagpaubos. Tama gid. Di karon kay nagingon ko nagtama gina sila, sa tagpaubos na ta. Oh. Oh, paabot lang na may Dios. So kami lang magpunit ana Oh, mo na sige ta magbadlong din he. Tama gid. Makadungog din mag-isuri. Grabe yung isuri. Ilibak. Tama na sila. Tama na. Ilibak yun. Tama na sila. Di ka naman din eh. Tama? Sagday. Kay manhira na. Oh, di gawas mo anhiya na. Mamatay na. Oh, sa, kung mamatay mo, anhiya ko niyo, Dre. Sugot mangani ko niya ako, diba? Ari, daghan kay mani, Dre. Pero di ko kaluwas. Di ko parihan ni Kibuloy. Muagi ko no dito. Luwas, Dre. Mas maayo nga buhi pa ka patyo nimo ang imong garbo og kakog. Kay haron mabuhi ka uban kaniya. Magpaabot pa ka unya pa ka magbinutan kung patay na ka. Mo ta natumbagan sa tore 18. Sa man natumbagan sa tore. Di ba nagtukod ang tore tupong sa langit o kana ilang tukod ng simbahan. Sa man na. Natumbagan sa ilang pagtuo. Nagtutuo biyahe ninyo ang pagtuo yung naandan pagtulunan. Mo de buto sa botana. Dagan pa ka diha. Abi na ko tore lang ako sa tawanon na. Dili natumbagan tanaw na nagpataas na sila. Wala na nagbugtaas. Murag turi ba? Murag hambugiro na kayo nga mo na yung simbahan. Matumbagan na. Patayin lang pagtuo ba kay walay buhat. Muna yung sa biyain ninyo ang pagtuo, yung naandang pagtulunan. Kung maingon sa wala na sa Biblia. Kaya nagatuon na ta nga makakaon ta dito. Mangumpisal sa ilang tore ko no. Sa dayon niya na kanang pare nakabalo na, mga pastor nakabalo na. Ang atuan lang karong pangayoon na to. Kinsa ka ang pare nga parehan ni Josue no? Tabang ang sanga. Kinsa kahapon ang mga pastor ng buduol na to nga magpaubos. Dili ko mangilog og tao nila boy. Dili ko. Magpakasal mga anak magi ko mutahod magi ko silang kasal kay kuan ba na? Seremonya sa ba na? Seremonya sige. Mo nang muduhi ko diri. Kadang kada istorya ko bana tahora no. Igugma mo na sige na ko ingon na. Magunsa man gikasal kang wala kabalo. Di ba Mar gikasal ka sa una nakabalo ka dito. Mukha ko di ba wala? So ano pag march sa kiss the bride kinahanglan kay imong gipangasawa na imong asawa higugmao gid nimo bahalag sige nag-away nimo kay basig manubag ka kung maabot ang panahon kung tabian siya pasig dai siya kay wala asawa makaluwa sa bana ya ikaw pong asawa dapat mutahod gyud kasi mong bana karon kung naa ninyo porting ninduta yung pamilya ispo lang sure ba di ka gadi ka matintalo karon suko ka di ang imong asawa moingon tahoron na ginako ni kong bana balig ana na siya. Ya, pagkahuman ato, ulian na po ka. Sa magigid ko nimo. Pag-igumao gid na ako, balag libakira ni siya. Di lami kay imong pamilya. Balay kubot. Tama Mar. Kanaamoy mga bata. Karon kay di pa man nakasabot. Mas maayo nga naa kanunay di. Nagyod nga tahura ang ginikanan. Unya, badlongon nimo sa mga ginikanan. Kung may bunalan na gud nimo bunalan nga mao respeto nimo nya. Alam mo sultian niyo nga inyo ra ba yung kaakuhan no? Mutahod yung sa ginikanan. Nya ang kaakuhan po sa ginikanan ngadto sa anak, dili pasukan. Dili tunglohon, dili animal ka, litse ka, mga dili tunglohon. Kaya kung magsakit, ikaw pa magproblema. Naman sa Biblia, ayaw panunglo. Tama. Nga musuko mo tas itong anak lagot kayo, di masugihitag bagulbol, no? Nga madunggan tayo siyawa mo at kita po magpadala sa doktor. Nang goal kay ko, dad-on ako, hoy, naunay raman po ni siyang ginikanan. Matang ipatawag na, nisuko ka ni, nasuko ko, nol. Naunay raman po ni, nagkaroon ng po, nag-uol naman ka nagsakit ni.
Ay, panulo. Kaya ang yawa. Dili ang yawa mo sulsol nimo. Ikaw, mangita sa yawa sa imong garbo o kakong. Dili ba makomedyahan ang yawa ko? Mag-una pa magayna nimo. Tinud-on na sa yawa, ay. Tinud-on. Tanaw ko ng mga tao musuko ka, magdugay, mag-away man mo, tinud-on na sa yawa. Kaya man ang Kasi ang Ginoo, matinud-anon man. Kaya baka gisugo lang na itong yawa. Oo. Mo man na ang anghel sa iyang balay dito, gisulutan dito. Ngiging naman sa, yan sa, ako ni si Kuan, si Job. Yan sa, ayaw. O sa to, magimanduan sa Diyos. Ayaw, ako na. Sa, ako ni, sa, o sige, sakita siya ay lagpat siya. Mamanduan sa Diyos Amahan, oy. Bara ibara sa ngipon sa ngipon. Mo patay sa mo si Kristo nga sa pagbalik ko, dili kalinaw kung di espada. Kay maglagot man siya atong sigig gamit sa iyong gibalaan. Di pang lupigan ang mga kabos. Di pang tulisan. Sigig patuo, sigig patuoan ang walay buhat. Nag-ampog amahan namo pero wala nagtuman. Nagsigig ampong pasaylo ako sa mga sala pero wala nakapasaylo. Ang paludon na dito sa dipulto. Mga tao nagbuhat-buhat pa sila ang mga taong langit no. Nga ilang lodloran aron makaginan siya. Hindi na sila magbali dito, magbutang na dito. Ya, umusuko sila ana. Kasukin ninyo. Manang si Paderdano ninyo siya. Dili katuuhan ang Biblia. Ang simbahan. Hindi. Sa to pa kay maigo man sila. Masalamat sa mga maayong pastor, maayong pari nga makarelate ani. Tama gyud mo kung mag-react mo ani. Tama gyud nga mangyamiid lang gyud mo maghiskot sa balaang kasulatan. Mo tong ingon niya, ang mga walay alamag mabalinon sa balaod tuison nila gyud kini. Kay mangita magyud sila pabor kanila. Mo tong sa unang vlog na to dito sa sinugdanan sa Biblia, kinahanglan ang magbasa sa Biblia magpili mo atong title, no? No, nya imuhang na ang paralan sa imong kaugalingon. Buhat kang mga bersikulo imong pamlong sa imo lang yung kaugalingon. Pero unsa ilang gibuhat para sa uban. Di magdebate mo. Mo na ko tama na sila. Tama mang. Mana sa nga kung naaga ni mga react ani sa. Mo sa tama gid ang giingon ni Angkol. Tama gid. Kung maghiskot og balaang kasulatan mangyamiid gid sa gahi gid sila ulo. Abyay. Tama gid. Ina Ginoo sa ilo Asya. Og musuko sa ikaloy mahibalo anak Ginoo. Ipahamtang ang alang kanila. Wala na sa Biblia. Orting paita. Nagyaga-yaga na sa Espiritu. Labi na itong isultini na agad sa balaang kasulatan. Si Kristo galing tulugan ni Isayas. Ngayon, say tulog-tulugan lang nato kung maghisgot sa balaang kasulatan. No? Tama po. Tama po. Wala nga. Ningkamot na kita. Makamatatap si katulugon. Tama? Kamang, katapusan mga istorya. Omar, sa tinuod ba, mao na ang tinuod ng simbahan. Duha og tulo niya, sobra man ta, upat man ta, ang naghisigot sa balaang kasulat, ana ka na to ang Ginoo. Salamat ka ninyo mga anak. Salamat ka ninyo. Kaya dagang naghisikot ka na ako. Di ba na ka sa balaang kasulatan? Dili tanan nga magtawag og Ginoo maluwas. Kung dili makita sa bingatan, padayon ka mo. Nagauban ako kaninyo sa mga tao nakabuhat. Ang kalinaw, ibilin ko kaninyo. Salamat sa Diyos.